ato ang buhay nga Dios. Analasab kita nagatigom sa ato ang pagpanibahon. Ug karon ato ang sugdan ug akong ihatag ang opening prayer sa atong alagad na Sister Chari. Atutas mga pag-ampo. Langito nagbalaan ng mga Dios. Salamat Lord sa kagayunan nga imong gihatag kanamo aron magkahiusa kami sa pagsimba diha kanimo Lord God. Salamat Lord sa imong pagkamaayo. Salamat nga imong haming giubanan sa tibuok semana. Salamat Lord nga ikaw nagauban kanamo bisan pa man sa enter na mo Lord God sa 2026 Lord God, ikaw gihapon ng Dios nga among gikauban Lord. Salamat Lord nga ikaw ang Dios nga kanunay naga-provide, kanunay ka nga nagahatag og maayong panglawas sa matag usa kanamo Lord. Ug salamat Lord nga ikaw ang Dios nga kanunay nagahatag kanamong kalipay. Ug ikaw ang Dios nga mo'y naghatag kanamo og katagbawan Lord God sa tanang butang Lord God. Salamat Lord God nga ikaw ang Dios nga wala mabag-o sukad kaniadto Lord ug hangtod karon ikaw gihapon ang among Dios nga giilang mahigugmaon sa imong mga kaanakan Lord God. Salamat Lord nga ikaw ang Dios nga may nagdasig sa matag usa kanamo ug nagpahinumdum ka kanamo Lord God nga karong adlaw ikaw among simbahon diha sa panaghiusa Lord God. Bisan pa man Lord God sa among igsuunan Lord God nga wala pa diri, ikaw ang Dios nga mo'y mag-aaga kanila Lord God, nga ikaw ang magsaknay kanila Lord God. Uban ang imong protection Lord God nga moabot sila dili nga safety Lord God, uban ang kalipay Lord. Bisan pa man Lord God sa among kasilinganan, ikaw ang Dios nga mo'y uban Lord God, ikaw ang Dios nga mo'y lead sa ilang kinabuhi Lord God. Giyahi sila Lord God nga ilang mga pulong Lord God nga madumog nila Lord God, ila kini Lord God nga makatunan Lord God ug ila kini mahinuklogan Lord God sa ilang kinabuhi Lord God. Lord, bisan pa man Lord God sa among pagsugod hangtod sa pagtapos sa among panimbahon karon Lord God, amo kini itugyan diha kanimo nga ikaw ang Dios nga mo'y uban kanamo Lord God, ang imong presensya mo'y magauban kanamo Lord God. Bisan pa man Lord God sa magdala sa guitar Lord God, sa acoustic guitar, sa piano Lord, sa drums, sa lead guitar Lord God, ug sa magdala sa alawiton Lord, among itugyan diha kanimo nga ikaw ang Dios nga mo'y magauban nga kini among gibuhat Lord God alang lamang sa kaimong kahimayaan Lord God. Ang mga distractions Lord God among itugyan diha kanimo Lord God, imo kiming pahumanon Lord God uban ang imong presensya Lord God. Ug bisan pa man Lord sa imong mga pulong karon Lord God nga among madunggan Lord God, ikaw ang Dios nga mo'y nagaandam Lord sa matag usa namo kang kinabuhi o kasing-kasing nga andaming mudawat Lord God sa imong mga pulong karong kabuntagon Lord God. Ug bisan pa man Lord God sa magwawali Lord God, ang maitugyan diha kanimo nga ikaw ang Dios nga magahatag kaalam Lord God. Ikaw ang Dios nga may magahatag og dihog Lord God nga sa ingon ini Lord God among masabtan ng imong pulong Lord God. Ug Lord nga amo kining maikinabuhi sa among kinabuhi Lord God. Tabangi kami Lord nga kanitanan Lord God amo kining makatunan sa sayon nga paagi Lord God. Ug tabangi kami Lord God nga imo ming tagaan o kasing-kasing nga matudluan Lord God sa sakto o nga pamaagi nga subay sa imong kabubuton Lord. Salamat Lord sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Amo kining itugyan kanimo ang tibuok adlaw Lord God. Ikaw among gisaligan Lord God hangtod sa imong pagbalik. Kini among giampo gipasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Usbon ko, maimbuntag ka natong tanan. Amen. Karon ang unang Domingo sa bagong tuig. Amen ba? So ato siyang pasalamatan mga igsoon ko sa Ginoo sa tuig 2025 sa mga
unsa may nasanitian sa matag usa ka nato, atong pasalamatan ang Dios kay iya tang ipalabang. Amen. Nakasinati man tag mga challenges sa atong kinabuhi. Si Lord og ikaw ra man gyud mo'y nasayod. Pero ato yung pasalamatan ang Ginoo kay karon ang unang Domingo sa tuig 2026 ato siyang pasalamatan tungod kay iya tang gipalabang. Amen. Gipalabang ta niya sa mga challenges, mga bisan unsay mga sitwasyon sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Atong makita nga ang gahom sa Ginoo kanunay naguban. Amen. Kanunay nagalihok ang iyang gahom kanato mga igsoon. Kanunay maayo gid kaayo ang atong Ginoo kay sa panahon nga nanginahanglan ta niya iya gitang gitubag. Amen. Muna nga karon ang unang Domingo sa bag-ong tuig 2026 atong pasalamatan ang atong buhi nga Dios sa diin sa tuig 2025 iya tang gitagaan og mga panalangin. Amen. Yatagan ta ni Lord og kanang maayong panglawas. Amen ba? Amen. Yatagan ta niyag hitso nga panglawas gikas lapalapa hantod sa alimpulo. Muna karon mga igsoon, gawas nun ta nga modaig mo simba sa atong buhi nga Dios kay maunay usa nga gihulat sa atong Ginoo nga atong hatagan siya sa atong kinatibuk ang kusog. Walay lain atong hatagan ang ato lagyong Ginoo nga si Jesus nga maoy manluluwas sa atong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Atong daygon ang atong buhi nga Dios mga igsoon. Pinaagi sa awit ug mahimo maglamanuhay ta ipakita ang atong matamis nga pahiyom nga hinukad yun nga gikan sa sulod sa atong kasing-kasing. Amen. Kay sa dawong palangdaan mga igsoon makita sa atong igsoon nga madasigon mabati sa nato ang tumang kalipay nga gikan sa atong buhi nga Dios. Amen. Daygon ta ang Dios. Hallelujah. Katahom nga palandungon kung kita ng kahiusa sa paghimaya sa tunggoy nga Dios. Hallelujah! Kahong nga palandungon nga kita nagakatigom nga puno sa kalipayong pahiyom. Mga problema nga nang labay kita gayon ng kalahutay sa tabang niya dayang ang kalooy. Daygon ta, daygon ang Diyos sa tibuok ng kasing-kasing tako siyang pagdaygon. Simbahon ta ang Diyos sa walay katapusan. Yes, Lord. Katahong nga palandungon nga kita nagakatingong nga puno sa kalipayong pahiyom. Mga problema nga nang labay, mga problema nga nang labay kita gayon ng kalahutay sa tabang niya dayang ang kalooy. Daygon ta, daygon ang Diyos sa tibuok ng kasing-kasing tako siyang pagdaygon. Simbahon siya sa walay katapusan.
Yes, Lord. Yes, hallelujah, Lord Jesus. Mga igsoon ko sa Ginoo, wala gilaing takos nga pagadaygon kung dili ang ato lagyong buhi nga Dios. Amen? Mga igsoon ko sa Ginoo, atong ipaubos ang atong kasing-kasing ug hunahuna mga igsoon. Si Lord ang nakakita sa atong kasing-kasing mga igsoon karong orasa. Karong adlaw, karong orasa mga igsoon. Kung mahimo igsoon, atong magpatabang ta ni Lord nga walay makadistract sa atong kasing-kasing ug hunahuna. Kung mahimo igsoon, atong esentro, atong i-focus sa atong Ginoo, ang atong mga pagdaig mga igsoon. Labaw ka nga gipangandoy amahan sa among tibuok kinabuhi, Lord Jesus. Labaw ka sa ipangandoy ang tanan gitinguhan nga mong ari sa kasing-kasing ko. Sa imong presensya lamang umatabang o sa matang adlaw gitinguhan. Yes, Lord, labaw ka o Diyos, labaw sa ipangandoy ang tanan gitinguhan nga mong ari sa kasing-kasing ko. Sa imong presensya lamang umatagbaw o sa matang adlaw gitinguhan. Sa presensya mo may kaayuhan. Sa presensya mo kasiguruhan. Sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo, O Diyos, sa presensya mo, O Diyos, ako nagtinguhan. Yes, Lord. Labaw ka, O Diyos, Lord God, nagitinguha sunod sa among kasing-kasing amahan. Labaw sa gipangandoy Ang tanan gitinguhan nga mong ari sa kasing-kasing ko. Yes, Lord, sa imong presensya. Sa imong presensya Diha lamang hindi mo matagpaw ang mahal. matagbaw Yes, Lord, ug sa sa matag matag-adlaw Ikaw ang among gitinguhan, Lord Jesus. Sa presensya mo may kaayuhan. Yes, Lord. Sa presensya mo kasiguruhan. Sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo, O Diyos, sa presensya mo, O Diyos, ako nagtinguhan. Yes, Lord, sa presensya mo, Diyos, sa presensya mo may kaayuhan. Yes, Lord, thank you, Jesus. sa presensya mo kasiguruhan. Sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo, O Diyos,
Diyos. Sa presensya mo, O Diyos. Ako nagdiuhan. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Diha sa imong presensya, Amahan. Nakabaton kami kaayuhan, Lord Jesus. Diha sa imong presensya, aduna kami kasiguruhan, Amahan. Diha sa imong presensya, Amahan. Ikaw, Lord Jesus, naghatag sa tanan, Amahan. Diha lamang mi matagbaw sa imong presensya, Amahan. Diha lamang, Lord Jesus, namo makaplagan, Lord God, ang tumang kalipay, kalinaw, pagkakontinto, Lord Jesus. Diha lamang yun nimo, Lord Jesus, sa imong presensya, Amahan. Dili makahatag ang kalibutan o kalipay, Lord Jesus. Pero diha kanimo, Amahan. Diha na mo masinati ang tumang kalipay, katagbawan diha sa imong presensya, O Diyos. Yes, Lord God. Ato pag yung daygon ang atong buhi nga Diyos, mga igsoon. Naingon ang pulong sa Ginoo diha sa Salmo 100. Naingon ang pulong Naingon diha nga, awiti nga malipayon ang Ginoo. Amen. Tibuok kalibutan, simbaha ang Ginoo uban ang kalipay, o panuol kamo kaniya uban sa malipayong mga awit. Amen. Ilha nga Dios ang Ginoo, siya ang nagbuhat kanato o kita iyaha. Kita iyang katawhan ug iya kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo ug pasalamati siya dito. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan ug dayga siya dito. Pasalamati ug dayga siya. Ang Ginoo maayo, mulungtad ang iyang gugma, ingon man ang iyang pagkamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Isugo minimo, Amahan, nga mudayeg nga na kanimo. Muna, mga igsoon, sa atong pagdaig sa atong buhi nga Dios, mga igsoon, kung gibati ka nga musayaw ka para sa Ginoo, mupakpak ka para sa Ginoo, gamitan na kay ang imong gihatagan ana ang atong Dios nga mo ay tag-iya sa atong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Atong daygon ang atong buhi nga Dios, mga igsoon. Naingon diha nga, wala gitay laing giigabalo sa atong buhi nga Dios, mga igsoon. Giatubang man nato ang kalisod, gisagubang man nato ang unos ug balod apan ang limbasog ta. Wa ta mahutdig kusog kay naang atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Atupang ang mga kalisod, isagubang mga unos o balod, apan ang limpasog. Yes, Lord, wa mahuti kusog, wa mahuti kusog. Dodok o bagyo, dodok o bagyo sa kinabuhi ko. Dili ko mahadlok kay naa ka Ginoo ang ikabalos ko. Mao ang pagdaig mo, ang pagsayaw ikabalos ko, ang pagluso ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko nimo, ang pagsingit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko,
sa gubang ang mga kalisod, di atupang mga unos ug balod, apan ang limpasog. Wa mahuti kusog, wa mahuti kusog. Tunog o bagyo sa kinabuhi ko, dili ko mahadlok kay naa ka Ginoo ang igabalos ko. Mao ang pagdaig mo, ang pagsayaw, ang pagsayaw, igabalos ko. Ang paglukso, igabalos ko. Pagpasalamat, igabalos ko nimo. Ang pagsigit, igabalos ko. Ang pag-awit, igabalos ko. Mga pagdaig, igabalos ko nimo. Ang pagsayaw, igabalos ko. Ang paglukso, igabalos ko. Pagpasalamat, igabalos ko nimo. Ang pagsigit, igabalos ko. Ang pag-awit, igabalos ko. Mga pagdaig, igabalos ko nimo. Musayaw kong mayo! Yes, Lord! Musayaw ko og maayo. Yes, hallelujah! Musayaw ko og maayo. Musayaw ko og maayo para sa Ginoo. Oh, musayaw ko og maayo. Musayaw ko og maayo. Musayaw ko og maayo para sa Ginoo. Oh, kaya kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko. Musayaw, musayaw ko sa Ginoo. Oh, kaya kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko. Musayaw ko sa Ginoo. Bupakpak ko og maayo. Bupakpak ko og maayo. Bupakpak ko og maayo. Bupakpak ko og maayo para sa Ginoo. Oh, bupakpak ko og maayo. Bupakpak ko og maayo. Bupakpak ko og maayo para sa Ginoo. Oh, kaya kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko. Bupakpak ko sa Ginoo. Oh, kaya kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko. Bupakpak ko sa Ginoo. Bulokso taigson, bulokso ko og maayo. Bulokso ko og maayo. Bulokso ko og maayo para sa Ginoo. Oh, bulokso ko og maayo. Bulokso ko og maayo. Bulokso ko og maayo para sa Ginoo. Oh, kaya kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko. Bulokso ko sa Ginoo. Oh,
maayo. Moday ko maayo. Moday ko maayo. Moday ko maayo para sa Ginoo. Oh, moday ko maayo. Moday ko maayo. Moday ko maayo para sa Ginoo. Oh, kayang kalipay nga dibati sa sunod nindughan ko. Moday ko sa Ginoo. Oh, kayang kalipay nga dibati sa sunod nindughan mo. Moday ko sa Ginoo. Moday ko sa Ginoo. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Salamat o Dios sa imuhang paghatag kanamo higayon nga makahala diha kanimo, makadaig, makaawit, makasayaw, makalukso sa imong pagkamaayo sa matag usa namo ka kinabuhi. Ang imong mensahe nga imong gibilin alang kanamo, nagpahinumdum kanunay nga imong gibuhat ang tanan aron kami makalingkawas sa kasalanan, aron kami malipay, aron kami malinawon, aron kami o Dios makabaton sa kinabuhing madagayaon na mahal. Yes, Lord God. Nahimo kang kabos matud sa imuhang mensahe, aron kami madato diha sa mga pagdaig kanimo, Amahan. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah. Buhat mo ng tanan, mapagulang kalibutan, gibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Gilatos o gisamaran, gilutan mo ilang sampa, pagtamay pagbugal-bugal, giantos mo kining tanan, gibuhat mo na ang tanan, mapagulang kalibutan, gibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Oh, hallelujah. Ginagos mo isama na. Yes, Lord. Ginudan Oh, thank you, Jesus. Hallelujah. Pagkamay pagbugal-bugal, Giantos mo kining tanan, Ginoong Isus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Isus, ikaw ang akong bayawon, ikaw ang yupuan, ikaw lamang Jesus dalampanan. Ipasaylo mo ang katawhan, gitakbo mong panginahangan, giubanan, giproteksyonan, sa damhanan mong pangalan, ang pagbalik isaad mo, mangalawang ianda mo, ang katawhan naging sayo, sa pagdaig sa ngalan mo, Ginoong Isus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong
Isus, ikaw ang akong bayawon, ikaw ang iyong buwan, ikaw lamang Isus, talampanan. Ginoong Isus naman, Ginoong Isus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Isus, ikaw ang akong bayawon, ikaw ang yugbuan, ikaw lamang Isus dalampanan. Ikaw lamang Isus dalampanan. Ikaw lamang Isus dalampanan. Hallelujah. Oh, we worship you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Imong gibuhat ang tanan o Dios aron makabaton kami sa imong mga saan. Yes, Lord. Ang imong mga pulong buhi nga kanunay nagdasig nagligon sa among kinabuhi sa pagpadayon diha sa paghulat nga ikaw mo balik alang kanamo. Yes, Lord Jesus. Nag-andam kag dapit alang namong tanan. Nag-andam kag luna alang sa mong matag kinabuhi. Sa panahon nga ikaw mo balik, Jesus, imo kaming makaplagan nga takos ug angayan sa imo mga saadugan. Glory, thank you, Jesus. Salamat o Dios sa kaluwasan. Salamat o Dios sa kapasayloan. Salamat o Dios sa mga panalangin kanunay nimong gipasinati. Sa matag usa nga nagmatinud-anon sa imo mga pulong ugan. Amen. Salamat Amahan nga imo kaming gipalabang sa tuig 2025. Thank you, Lord Og imo pagyud Jesus. kami gipanalanginahan niining tuig 2026 ugad. Kaya ang imong saad sa matag usa nga imo kaming panalanginan samtang kami mudahay kanimo, samtang kami muhalad kanimo, samtang kami muawit o mga pagdahay, imo kaming panalanginan ugad. Yes, Lord Jesus. Ay ka Jesus. Dili na mo kalimtan ang imong mga sakripisyo, Jesus. Yes. Imong gihalad ang imong kinabuhi ug imong gipaaga sa imong dugo dito sa cross aron kami maluwas, aron kami mabago, aron kami makabato kinabuhing madagayaon, kinabuhing dayon nga imong gisahad sa matag usagan. Yes, Lord Jesus. Busa niya kami aron sa paghalad sa among kinabuhi diha kanimo man. Thank you, Jesus. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pag-antos. Salamat sa among kaluwasan sa pagtubos sa ko.
Lord. Thank you, Jesus. Kanimo lamang kami ugahan. Kanimo Dios. Hallelujah. Salamat sa guma. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pagantong. Salamat sa among kaluwasan sa pagtubos mo dito sa cross. Daghang mga katawhan, relihiyon ang pinapatukan, apan ang imong pulong, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa mga. Salamat sa gumang walay pagyuban. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pagantos. Salamat sa among kaluwasan sa pagtubos mo dito sa cross. Karon kami ania, kami nagkahiusan, dili pa relihiyon, kundi imong mga pulo. O Jesus, salamat sa uma. Salamat sa lumang walay palubat. Salamat, Lord. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pagatos. Salamat sa among kaluwasan sa pagtubos mo dito sa cross. Salamat sa imong mga kasakit, Jesus. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga paggantos. Yes, Lord. Salamat sa among kaluwasan sa pagtubos mo dito sa cross. Ang kaluwasan nga naangkon ko. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Salamat, Amahan, sa kaluwasan nga among napatunan sa tanang panahon. Salamat, O Diyos, sa kadaugan, mga panalangin. Salamat, O Diyos, sa kadasin. Salamat, O Diyos, sa kusog, sa mahayong panglawas. Salamat, Ginoo, sa daghan nga mga tubag, sa mong mga hangyo, mga pag-ampo kanimo, Amahan. Wala kayod nimo ihikaw ang tanan nga mong ipangayo. Padayo nimong gitagad o pagtagad ang tanang gikinahanglan sa tanang midangog misalig kanimo, Amahan. Salamat, O Diyos. Walay lain na mong pasalamatan o pasidunggan.
Ikaw nga Dios nga mo'y naghatag ka namog kaluwasan. Ikaw nga Dios nga mo'y naghatag namog kapasayloan. Yes, Lord. Salamat o Dios nga mitikang misulod na usab kami sa tuig 2026 nga puno sa imong panalangin, Amahan. Puno sa imong panalangin. Puno sa kadaugan. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, God. Amo kang halaran, simbahon, karunong hangtod sa imong pagbalik, hangtod sa kanturan o God. Walay lain na mong alagaharan kundi ikaw lamang. Padayon ka magapamuhat ka namo. Padayon ka magapanalangin ka namo sa mga pulog minsay sa tanang panahon kikan kanimo. Mahimo kaming madinawaton matinuhon niini. Dunay kadasig sa pagkinabuhi niining tanan. We declare blessing sa tanan nga niya karon, maingon man sa mo makigsunan nga may kuyog sa mga pagdaig, pagpasalamat kanimo, Amahan. Thank you, Jesus, sa panalangin. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We declare blessing sa matagusa. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Na-bless ba ang tanan sa awit makalangit? Amen. Thank you, Lord Jesus. No. O karon akong ihatag ang scripture reading nagpagadalhon sa ato ang alagad nga si Brad Serapin. Mga igsoon, ako magbasa diri sa Mateo 25:14. Kung naamoy mga Bible, palihog ko subaybayan, palihog ko able. Mateo 25:14 hangtod sa 29. Ang title ini sa ang sambingay may tungod sa tulo ka sulugoon. Kay ang paghari sa Dios sama sa usa ka tawo nga mulakaw ngadto sa laing dapit. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipiyalan niya sila sa iyang katigayunan sa 15. Sumala sa ilang katakos, ang usa gihatagan niya 5 ka puntil nga salapi. Ang usa 2 ka puntil nga salapi ug ang usa pagyud usa ka puntil nga salapi. Og milakaw siya sa 16. Ang sulugoon nga nakadawat og 5 ka puntil nga salapi, milakaw dayon, gipatigayunan niya kini og nakaginansya siya og 5 ka puntil nga salapi. Sa 17, ang nakadawat og 2 ka puntil nga salapi, nakaganansya og laing 2 ka puntil nga salapi. Sa 18, ang sulugoon nga nakadawat og 1 ka puntil nga salapi, milakaw og nagkalot sa yuta og gilubong niya ang salapi sa iyang agalon. Sa 19, ang dugay nga panahon mipauli ang agalon ni adtong mga sulugoon og nangayog husay kanila. Sa 20, ang sulugoon nga nakadawat og 5 ka puntil nga salapi miadto kaniya, mingon siya, "Sir, gihatagan mo ako og 5 ka puntil nga salapi og niini nakaganansya ako og laing 5 ka puntil nga salapi." Niara ang tanan. Sa 21, mingon ang iyang agalon, "Maayo, buutan ka,
matinumanon nga sulugoon. Kay kasaligan ka man sa diyutayng pinialan ko ikaw sa daghan. Pialan ko ikaw sa daghan. Dali sulod nga ri og ambit sa akong kalipay. Sa 22, unya misulod ang sulugoon og gihatagan niya duha ka puntil nga salapi og miingon, Sir, gihatagan mo ako duha ka puntil nga salapi og niini nakaganansya ako og laing duha ka puntil nga salapi. Ania ang tanan. Mingon ang iyang agalon, maayo, buutan ka, matinumanon nga sulugoon, kay kasaligan ka man sa diyutay, pialan ko ikaw sa dagan, dali sulod nga re, ug ambit sa akong kalipay. Unya, sa 24, unya, misulod, ang sulugoon ug nakadawat ug usa ka puntil nga salapi ug miingon, Sir, nasayod ako nga istrikto kayo ka. Nag-ani ka sa wala mo itanom ug naghipos ka sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busa milakaw ako ug gilubong ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tanawa, Sir, ania ang imong salapi. Sa 26, mingon ang agalon, walay hinungdan ug tapulan nga sulugoon. Nasayod ka man di ay nga ania ako sa wala ko itanom ug naghipos sa wala ko ipugas nganong wala mo man ideposito sa bangko ang imong salapi aron mahibalik kini kanako nga may tubo. 28, ug miingon ang agalon niadtong ngadto sa mingon ang agalon ngadto sa iyang sulugon, kuhaa kaniya ang salapi ug ihatag ngadto sa sulugon nga may napulo ka puntil nga salapi. 29, kay ang anaay iya hatagan pagdugang ug makabaton siya labaw pa kaysa gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya bisan pagani jutay ra nga iyaha kuhaon pagani kaniya og sa 30 og kining walay hunungdan nga sulugon ilabay ngadto sa gawas diha sa kangitngit didto maghilak siya ug magkagot ang iyang ngipon. Mao kadto ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. O karon atong isunod ang testimony nga pagadalaghon sa atong igsoon nga si Sis Evelyn. May buntag sa tanan. Akong kadaugan is, first, gitagaan kog bana nga butan, masaligan. Unya, nadala ra pud nako sa ngalan sa tiles sa Ginoo din. Ikaduha, pagba-hospital sa akong amahan, kay sa ICU, kay ako gining gisulod sa ICU, giyampuan ako siya, gihaplasan ako og lana. Kay ato nga time, kanang murag 50-50 bitaw siya. Wala siya, dili unconscious sa ato nga time din. Gisulod nako sa ICU. Gihaplasan ako lang iyang lapalapa, duha ka lapalapa akong gihaplasan. Pagkaugmaan na, conscious na si Papa. Pagtanaw na ako sa bintana, ni mata na siya. Salamat sa Ginoo. Kaduha na gito niyang kinabuhi. Wala na siya kahibalo sa akong gibuhat kay unconscious man to siya nga time sa ICU. Katong nahulog bitaw siya sa Zermelina. Muna iyang time der sa iya buko-buko marag burot kay napuna siya balik diri sa ribs. Tulo, nagpasalamot ko sa kuan kanang FB page na ang pulong mo kinabuhi ko diri ko na bag-o. Kay sa una kay sa Cebu City pa ko naligaw ko ng landas murag kadlaw na ko mauli nya kabalo na sila si Papa ana kanang murag
Dagan ba sa Cebu City, daghan kay kuan dito, nightlife. No, nya nakasulay sad kog hubog-hubog sa una. Kay sa una man go dili bitaw mi kanang seryoso sa pagtuon sa Ginoo. Kay sa una sila si Papa, once a month ra na sila mo largag Cebu City. Nya kami sa dili si may mga anak dili mi seryoso sa pagkuan sa bitaw ingon ani nga ta ingon na nga sitwasyon. So niuli ko diri after audit, niuli ko diri nagtukod og balay. Inya nag-review sad ko mo to nga sa pag-review nako daghan kog naagian nga pagsulay. Makakita og bingkil-bingkil, makakita nga padungog-dungag nga istorya sa mga kasilinganan. Ko ako ra na gidadala. Ako ra yung gidibdibang, ipasagdaanan na nako sila, bahala sila silang kinabuhi. Basta ako padayon, makadungog ko sa mga wali ni Pastor Gideon, mutulo akong luha. Sige kung kaigo sa iya mga wali, dito na ko na hangtod-hangtod na usab jud ko. Wala mo kay bawlaan kay ako ra ni gitaguan. Yan ikatulo katong niaging November last 3 weeks siguro diri ko ni uli ko wala ko ni dalikyat diri kay dinilian to dito ako sa ang usa ko ka igsuon ni uli nya. Murag anniversary nila ni Papa to ni then wala ko ka apil og simba kay tungod kay sige straight na ko kaog baboy then sige ko bantay ko sigo ka lipong-lipong so akong gi dala-dala almost 1 week na akong gidala-dala ang paglipong-lipong nako sa counter mukalit ako babag mura bitaw kanang lahi ra siya nga pagkalipong-lipong 1 week na ko gidala wala na ko imnig tambal unya after 1 week di naman makaya mo tong nagpa laboratory ko napa-check up ko sa akong mata. Then okay ra, normal ra ang kuan, ang result sa laboratory ug sa akong mata. And then, yan ako ni chat ko ni pastor nga, pastor, paampo ko nga, sige ko lipong-lipong di ba pastor? Umoto nga time nga, pastor, ampuy ko apil kay, sige lagi ko kalipong-lipong ato. Niko, giyahan ko sa Ginoo, nag self-medicate ko, inom kog tambal, manimon ka na para maulian. Pagkahapon ana, naulian jud ko. Gaampo ko sa Ginoo nga Lord, ayuha ko ani akong paglipong-lipong kay naadyo ko'y gisaad sa Ginoo nga para sa kayuhan rin sa simbahan. Muna ako nang kuan ron istorya nga ato ning ipatiles ni atong simbahan. So, tungod sa kayo sa Ginoo, giayo ko niya, gitagaan ko niya grasya, mga panalangin nga akong nadawat karon. Ug dungog og himaya lang ni sa Ginoo. Thank you, Lord. Thank you, Lord, kanin sa kayuhan sa tuang igsuon nga sis Evelyn o kayuhan sa iyang amahan no, nindot kaayo. Ug salamat kay sis, kay italis na nato. Salamat sa Ginoo. O karon akong isunod ang special number nga pagadalhon sa De Villares family. Ari-ari. Ba? Diri ba? Irog, ari dahil. Oh, ano.
baylo. O Diyos, ikaw ang kaluwasan ko. Imo ang langit ug yuta, bisan pang kawanangan. Imo tanan, imo ang tanang kadungganan. Pasinung pagdaig, paghimaya pag-awi. Mama. Suluning dughan ko, pagpaubos o pagsari. Ang kaumaon mo kanimo lang. Ang tanan, imo ang langit ug yuta, bisan pa kawanangan. Imo tanan, imo ang
dungog ug himaya para sa atong buhi nga Dios. Atong pagpakan ng Dios sa kinabuhi sa mga Dibilires family. Nindot kayo ang mensahe sa awit nga matud pa ang among kaugmaon diha lang kanimo. Amen. Nindot kayo nga kaigsunan nga maunay atong gunitan nga mensahe ato nang tipigan nga bisan asa ta sa naong sa kalibutan unsa man ang mga sitwasyon nga ipasinati sa Dios ato gyung tuuhan nga ang atong kaugmaon naara gyud sa Dios. Sa dili pa ko moadto sa mensahe sa Dios, akong gipasalamatan ang Dios sa ato mga kaigsunan nga naa karon nakig-uban sa ato ang panagsimba. Pinaagi sa Facebook Live ang pulong mo kinabuhi ko. Ako rin yung basahon, no? Kay hapit ang ato ang anniversary. Moabot ang panahon nga usa o pila nila moari sila diri sa ato ang anniversary. No, si Reynaldo Ricarte, Ruina sa Sagurio, ni Ami Bidalio, o ato igsuon nga bye-bye naman, no? Dili na ko makuan. Si Wilfredo o Sister Susana nasa Thailand. Si Rosasin naa sa Taiwan. O si Dong Julito Bulanon naa sa Canada. O niya, naapod ang atong igsuon, atong isilingan, nakig-uban sab si Jimin Alsola, no? Diha sa Pikas. Ya, ako sang giingnan simba tadong. Okay, ato pakpakan ng Dios, no? Sa matagusan nato kakinabuhi, this is the first Sunday nga gihatag sa Dios sa tuig 2026. Unya ato ang pagampo mga kigsunan nga sa una nga Domingo hangtod sa tanang Domingo sa tuig 2026 magpabilin kang matinodanon. Inay mong kapad magpabilin kang matinodanon. Ang pulong sa Dios nga ato karong pagahisgutan mga kaigsunan naa sa Mateo 25. Ang gibasa sa atong igsoon kaganina Mateo 25:14 hangtod sa bersikulo 30. Adunay tulo ka mga sulugoon nga gipakita diha nga pareho silang gipialan. O niya ato na siyang tagaan og dugang laom nga pagsabot sa gipasabot sa Dios sa mga mensahe diha sa Mateo kapitulo 25 bersikulo 32. Dinhita mga igsuon mo tutok. Actually, ato na ning nadunggan dinhi apan sa dihang na malandong ko gaganina sa first Sunday sa unang Domingo nga diin nangayo kog mensahe sa Ginoo kanimoy gihatag. Kanimoy gihatag nga mensahe. Ug ako nagtuo nga dili lang ni para nako, kundi para nimo, para nakong tanan, para sa tanang tao nga nagtuo o Ginoo. Diha sa Mateo kapitulo 25 bersikulo 32 nag-ingon dinhi. Okay, 34 diretso ko sa 34. Mateo 25:34. Unya ang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo, duol kamo nga gipanalanginan sa akong amahan. Ang tanan mayong gipanalanginan. Duol kamong tanan nga gipanalanginan sa akong amahan, og dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, niya kami o Dios, uban nga mo kasing-kasing una-una, pakigsultihi kami sa imo mga mensahe, nga kini maong mga mensahe, mugiya namo, mahimo ning mo, aga ka namo, mo gabay na mo o Dios sa mong pagpuyo niining naong sa kalibutan amahan sa tuig nga imong gidugang sa mong matag kinabuhi o God niining tuig 2026 Lord gikan niining unang Domingo hangtod na sa tanang Domingo niining maong tuig hangtod sa katapusan sa Domingo niining maong tuig o God among gipangayo nga imo kaming panalanginan sa mga pulong niining imo karong niini karong among pagsimba kanimo. We declare blessing sa matag usa nga mahimo kining hinigiban taming sa matag usa namo kakinabuhi amahan aron makabot namo ang imong mga saad aron puy-an namo ang imong mga saad o God. We declare blessing sa tanan nga nakadungog, nakabati, na minaw karon sa imong mga pulong. Ang imong mga pulong magsugilon kanamo
nga dunag yung kay saad o nga ang imong saad dili gyud na mo pakyas sa tanan nga midawat sa imong mensahe. Salamat Amahan nga imo kaming padawaton karon sa imong mga mensahe ug imo kaming tagaa kasing-kasing nga matinuhon og andam sa pagkinabuhi nini. We declare blessing in Jesus name we pray. Amen. O amen. Ato pakpakan ang Dios mga kaigsunan. Hallelujah. Glory. Thank you Jesus. Thank you God. Thank you Jesus. Ang unang Domingo mga kaigsunan nga gihatag sa Dios atong kinabuhi, naghatag usab og mensahe nga kining maong mensahe mugian ni nato sa tibok natong kinabuhi sa tuig 2026. Ang Mateo 20:25 mga kaigsunan, kung imo na siyang tun-an, ang tanang sulat ana para gyud na sa mga taong nangaluwas. Amen ba? Amen. Kung imong basahon ang Mateo 25 verse 1 hangtod sa katapusan gyud nga bersikulo sa maong kapitulo, gina-address na sa Dios, gina-address na ni Jesus alang sa mga taong nangaluwas. Katong mga taong nangaluwas, mao sila nga mingtuog bidawat ni Jesus. Pero diha sa maong sulat, diha sa maong mensahe, diha giklaro nga dili tanang naluwas makasulod sa gingharian sa Dios. Amen ba? Siguruhon nato na kay daghan kay naglalis about salvation nga kami ray naluwas, kamo dili, ang among kaluwasan dili mawa. Pero diha gipakita mga kigsunan sa discussion ni Jesus nga ikaw ug ako nga nakadawat og kaluwasan pinaagi sa tong pagtuo ni Jesus, dapat magpabilin ta sa tinuod nga pagtuo. Sa verse 1, kung imong lantawon dunay napulo ka mga dalaga, pareho silang mituo ni Jesus. Pareho sila nga dunay mensahe gikan sa Dios. Naghisgot na sa suga. Unya pareho silang dunay balang espiritu. Mao na ang gihisgutan diha sa gitawag Holy Spirit. Palihog ko kuan sa kuan. Na malandong ko ani magama ko kanang gamay bitaw nga bulahan inigsudan nato di na ni sila ka kuan kanang kasod. Mas maayo gani isira na lang. Pagawsa ding isira. Mas maayo bunalan. Kay kini manggod nga lugar ato gyud na siyang kuan. Ato siyang kiampingan no. Giampingan nato ning lugar kay kuan gyud ni siya. Balaan gyud ni siya. Gani kung imong lantawon kanang kung imong lantawon ang lugar nga balaan sa Old Testament, si Moses gani gipakuhaan gani og sandalyas kay kana man kung mga tsinilas sa unang panahon bisag asa ra mo na itunob, dili mo sugot gyud ang Dios nga ang usa ka lugar o dapit kana bitawng naabitaw hugaw, dili gusto ang Dios og hugaw. Muna nga siguro next na to nga simba ato nang isira, inigsugod nagsimba gyud, isira nato. Doon ako'y kaila nga grabe gyud ang panalangin sa Dios nila tungod kay grabe pod sila kadisiplinado. Ang ilahang gibuhat, once nga makasulod na ang tanang mga tao diha sa simbahan, ipadlak yun ang simbahan. Wala na binsa makagawas makasud kay naata sa presensya sa Dios. Inana ka istrikto nga akong amiga. Usa ka alagad sa Dios. Sa dihang iyan ang gibuhat, grabe ang Dios nga nagbukbo nilang panalangin. Grabe gyud. Nganuman, grabe man sila ka istrikto. Muni akong giampo mga kaigsunan, uni ako ning isang gitun-an, sa panahon nga magsugod ta, mas maayo ipagawas gyud na siya. Palihog lang ko kuan kanang sira. Abre de ipagawas lang, bunali lang. Ana. Okay. Bunali lang sa kana. Kana. Okay, salamat sa Ginoo. Kay munay ato ang actually ang Dios manggod nga tong gilagaran, stricto gud siya. Dili siya gusto og sala. Amen ba? Di siya gusto og hugaw. Sa diha nga si Moses gikan sa biyahe,
ang iyahang gigamit nga sandalyas, sandal ba? Bisan asa ra gud na magkaagi. Sa diha nga nakakita si Moses nga adunay sampinit nga nagkayo. Iyahang giingnan nga dunay tingog dito sa kayo. Isira ko dong. Isirala ko dong. Pagawas gyud, ipagawas para kuanta. Okay, salamat kay sa Ginoo para makapokus ta. So munay usa sa ato ang kay usa man is pagpadayag gyud sa Ginoo. Ako nakigsulti ninyo, wala ko makigsulti sa ako lang. Gikan gyud sa akong kasing-kasing ang akong pagkisulti ninyo. But ipasabot kini maong mensahe, grabe ni kaimportante nimo. Grabe ni kaimportante nato. So ato ni siyang batasanon kay usa ni siya kasimbahan, dapat full gyud ang ato ang disiplina. Amen ba? Sa ako nang gikaingon usa ka alagad sa Ginoo nga grabe sa kadisiplinado. Wala nay makasud, wala nay makagawas. Padlak ang simbahan alas 9 hangtod alas 12. Grabe sila nga gibless ni Lord. Ang Dios mga kaigsunan nga atong gilagaran, inani ni siya. Diring dapita giluwas ta through ni Jesus Christ. Unya sa atong kaluwasan nga atong naangkon, doon na say dapit nga iyang gisaad nga mao ang gingharian, wala na katapusan. Direa. Ibutang nato diri dapit ang gisaad sa Dios. Mao man nay giingon sa Biblia. Mao nay gipakita sa mensahe sa atong Ginoong Jesucristo diha sa Mateo 25:34. Diring dapita sa dihang mintuuta ni Jesus nakabaton tag kaluwasan. Bisyur nga atong kaluwasan nga atong naangkon atong mismo nakitaan. Kay kumingon tang naluwas ko, nagpabilin ra gyapon tang bisyoso, wa ka maluwas. Pero about sa kaluwasan, it is a process. Ayaw kaguol kung doon na pa kay mga bisyo. Pero ayaw kalimti nga ang Dios nga atong gilagaran, grabe ka stricto speaking about hukmanan. Before ta makasulod sa gingharian sa Dios, dunay lamisa diha nga dunay libro sa kinabuhi ug dunay libro sa binuhatan. Muatubang ka ni Jesus ug sa Amahan before ka muatubang ka arong hukman kung angayan ba ka sa kinabuhing dayon which is gingharian. Kung dili ka madaugon ang imuhang ngalan diha sa libro sa kinabuhi nga nasulat na unta sa dihang naluwas ka, papaso na siya. Asa na mabasa? Kanang papasanay? Sa Gipadayag Kapitulo 3, basahon sa nato na siya. Gipadayag Kapitulo 3. Muna is dinhi ko gitagaan sa Ginoo ka isog eh. Kay sayang ang akong pagwali, sayang akong sakripisyo. Kung kita mismo mag-alagad, wala ta mabago. Diha sa Kapitulo 3, versikulo 5, tanawa, ang mudaog bistihag puti o dili papason ang ihangalan sa libro sa kinabuhi. Dunay libro diha sa kinabuhi. Diin gisulat ang imong libro sa kinabuhi. Apan kung di ka magmadaugon sa pagsalikway sa sala, di ka magmadaugon mga kaigsunan sa pagbiya sa sala, ang imong kinabuhi nga didto na unta sa ang imong na unta ngalan didto na unta naisulat sa libro sa kinabuhi, papason to. Mo nang dito sa libro sa Exodus, si Moses nihangyo sa Dios nga, Amahan, kung mahimo pasayloan ning mga tawhana nga nakahimog makalilisa nga sala. Apan kung dili kakahimog pasaylo nila, ingon si Moses, papasa ang ako ang ngalan diha sa libro sa kinabuhi. Ingon unsay tubag sa Dios? Moses, ang nakasala nako mauray akong papason. Mao bitaw nang sa ato karong kinabuhi sa pagsulod nato sa tuig 2026 mga kaigsunan, this is the first Sunday nga kinahanglan nimong barugan kini mong mensahe, kinahanglan nimo ning taguan o kinahanglan imo ni siyang tipigan o gayaw tuguti nga mailisan ni mga pulong sa kalibutan kay magdala ra nimo nagkalaglagan. Ikaw ug ako naluwas ta sa dihang mintuo midawat ta ni Jesus. Amen.
Ayaw pa disturbo. Kay ang ato karong gipaminaw mensahe ni Lord. Kinabuhi nato. Mateo 4:4, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Amen ba? Naluwas ta. Unya paingon ta karon sa gingharian sa Dios. Unya ingon si Jesus ang nangaluwas iyang gibahin sa duha. Pareho na silang nangaluwas. Kanang napulo kadalaga pareho silang mingtuo ug ipasabot sa discussion ni Apostol Pablo, pareho silang naluwas sa sala. Amen ba? Apan kanang lima, buang-buang, ug ang lima maalamon. Hinumdumi, katong tulo ka mga sulugoon, pareho silang gitagaan og salapi. Pero ang usa nila, kwintador. Ingon ang usa ka sulugoon, nasayod ko nga nag-ani ka sa wa mo ipugas, naghago ka sa wala nimo, nag-ani ka sa wala nimo hagui. Iyang gilubong ang iyang salapi nga nadawat. Wala niya ipagamit. Ingon ang usa ka hari. Ang hari nga gisgutan kaganina si Jesus Christ. Ikaw ug ako gitagaan tag talento, mga hiyas, abilidad. Dapat ato ning gamiton sa pag-alagad sa Dios. Dili ta kaalagad sa Dios kung grabe tang makapangwinta. Usahay ang problema mao ni. Daghang mga tao nga nagtuog husto, pero ang iyang gituuhan nga husto magdala di ay niyang kamatayon. Asa na mabasa? Panultihon. Okay. Ato na siyang ikonik mga kaigsunan kanang panultihon. Panultihon kapitulo 16 versikulo 25. Usahay ang gituuhan mong hustong dalan, mosangko di ay sa kamatayon. Inani ni siya, daghang mga tao nga mintuo, yes, ako, usa ka, usa ang imuhang pamilya. Pareho mintuo sa Dios. Ang tanan mintuo, ingon si Apostol Pablo, naluwas. Ang tanan nga naluwas, gikan sa sala, dapat ikaw mismo makadiscover nga nuluwas gyud ta sa sala. Lisod man pud kaayo mga kaigsunan nga moingon tang giluwas ta pinaagi sa pagtuo sa Dios, pero naulipon ra gyapon di ay ta sa sala. Mo na nga ato igsoon Sister Evelyn, nagbata sila nga naay Ginoo. Si Russell o Sister Evelyn, schoolmate o classmate? Magsikanier. Sa una, si Sister Evelyn, wala na siya mo yukbo anang mga estatwa. Na sila pagtuo. Pero kung imong lang taon, sa ihang testimony, naapa siya mga bisyo dito sa syudad. Pero sa diha, nga nakadungog sa tinuod nga mensahe, nakabaton siya tinuod nga kabaguhan o giblesya ni Lord. O sa dihang giblesya ni Lord, wala niya idalo ang panalangin. Gitagaan ta ni Lord og drum. Tong pakpakan si Lord. The more pag yun silang gibless ni Lord, ila pag yung ihalad, gam-ana po dirig og tiles. Atong pakpakan ang Ginoo. Nainani ni siya. Timan iyang ato ang gihisgutan, ang pinakapuwintiha, blessing. Ang tanan mo yung blessing. Ikaw og ako, nakit-an sa Dios nga nangandoy yung tagpanalangin. Matagkaroon og unya, inigbangon na to, gitinguha sa atong kasing-kasing unahuna nga panalanginan unta sa Dios ang atong pananom. Panalanginan unta sa Dios ang atong mga pamuhi. Nakit-ana sa Dios. Amen ba? Nya kabalo pa mo ka ng gingharian nga giandam sa Dios mga kaigsuonan, alang na sa mga taong gipanalanginan sa Dios. Tanawa ang giingon diha sa Mateo kapitulo 25 versikulo 34. Og ang tanang tao nga naastuo ni Jesus, giingnan ni Jesus, duol kamo. Hali, diri ang hukmanan, giingnan ni ang mga taong nangaluwas, duol kamong tanan nga gipanalanginan sa Dios.
But ipasabot katong gingharian sa Dios, gingharian kinabuhing walay katapusan, ang makasulod adto katong mga taong gipanalanginan sa Dios. Ang dako kay pangutana, unsaon man nato aron masinatian ang panalangin ni Lord. Speaking about blessing, dili lang na sa usa ka bahin, kundi tibuok na. Spiritual, material, even emotional, even physical. Mga igsoon, dirita, luwas na ta. Amen ba? Paingon ta sa gingharian, ngaway katapusan. Gingharian sa Dios. Samtang naglakaw ta, padayon ta nangalagad sa Dios. Nakit-an ta sa Dios nga nagkinahanglan ta siyang panalangin. Apan kinsa man ang panalaginan sa Dios. Ang tulo ka mga sulugoon, mga kigsunan, pareho silang gipialan og salapi. Amen. Material. Pero ang duha, kung imong lantawon, gigamit nila. Unya, nakaginansya pa gyud sila, labi na tong gihatagan og 5 ka salapi. Katong gitagaan og 3 o 2 ba to? Nakaginansya pog laing duha. Apan ang nakadawat og 1 ka salapi, nangwinta na siya. Kabalo ba mo? Daghan kay mga tao nga nagtuo nga husto kay sila. Mingon nga, kanang Domingo usik kayo. Kung ako pa nang giuma, ako pa nang gitrabaho, na anak ko'y sweldo. Pero daghan kay mga tao nga bisag Domingo, wala sila mosimbas Ginoo. Pero lisod lang kayo. Kabalo ba mo? Usa ka. Kaniadto. Tinuod na. Ang akong magulang miingon nga grabe ang akong trabaho bisag adlong Domingo sayangan ko, pero niabot sa punto ang bike na baligya. Wala na gani say balay. Pero sa dihang nakadungog sa akong wali, isa John, ikaw mo'y gigamit sa Ginoong makabalik ko sa Ginoo. Karon nagwali na akong asawa, unya ako ngay mo isuon, grabe nang musimba o gibless mi ni Lord. Motong nakatravel sila from Cavite og tuyok diri Cebu pa yung Negros, balik na pod sa Cavite, nag-airplane. Kung wala sila panalangin di sila ka sakay. Amen ba? Nganong gipanalanginan sila? Tungod kay ning sunod sila sa mensahe sa Dios. Ang usas mga problema mo ni, tanan nga mga mensahe sa Dios o mga pamaagi sa Dios aron ka iblas, ang problema dinhi, usas mga problema nga angay natong kanabitang tanahon, kanang nasabtan ba nato siya? Sunod, ato ba siyang gidawat? Ato ba siyang gikinabuhi? Usas sa mga akong nakita sa mensahe sa atong Ginoong Hesus diha sa Mateo 25:34, ingon siya diha, matud pa sa libro sa gipadayag, dunay lamesa. Nya das lamesa hukmanan. Dunay hukmanan, imong atong ibutang des gipadayag hukmanan. Des hukmanan giablihan ang libro sa kinabuhi ug libro sa binuhatan. Si Jesus miingon, duol kamong tanan nga gipanalanginan sa akong amahan. Ang pangutana mo ni, unsaon aron masinatian nato ang panalangin ni Lord? Unsaon? Imo na bang nasabtan? Kabalo ba mo? Kung magpugas ka, dapat doon na kay kahibalo. Amen. Ibutang nato na sa gitawag pagpanguma. Kung manguma ka, dapat doon na kay kahibalo. Ang uban pod gigamit ang pulong kinahanglan kabalo kang mo timing. Kinahanglan kabalo kang mo timing sa klima or kabalo kang mo timing sa presyo. Kay basig nindot kaayo ang imuhang pananom, matungon pog brato. Hello. Diba no? Buti pasabot, dili di ay basta-basta nga mananom lang ka. Kinahanglan doon na kay pagpaniid. Munang giingon si Brother Sarapin, kitun-an ko pag-ayo ang pagpananom. Ngano man dili basta-basta ang pagpananom.
Nga mananom lang ka basta-basta nya perting ninduta. How about inig harvest na perti pong bratuha? O sa ibuot, ipasabot sa Dios, inani ni siya. Ikaw ug ako nakabaton tag kaluwasan. Amen. Subject na ta nga iyatang panalanginan. Wala na ilain pang panalanginan sa Dios, ikaw na nga nakabato kaluwasan. Amen ba? Pero unsao na to aron ang panalangin nga gisaad sa Dios kanang giingon ni Jesus, duol kamong gipanalanginan. Speaking about blessing, dili lang na spiritually. Materially, physically, tanan, package na yan. Amen ba? Amen. Lamang, aron masinatian na to ang panalangin ni Lord, dapat naatay kahibalo. Ang tanan may yung kahibalo. Usa sa mga angay na tong timanan, dapat doon natay kahibalo kaalam sa paggamit sa tanan. Moingon ganita sa paggamit sa tanan, siguro moingon ta number 1 nga pinaka-point diha kwarta. Ilo. Pero kabalo ba ka? Dili lang kwarta. Dapat kabalo pa ka mo gamit sa oras, time. Daghang kay higayon o panahon nga ang tao nga mga ningtuo sa Dios dili kaantigong mo gamit sa time. Kung manguma ka, dapat kaantigo kang mo pugas o mugamit sa time, mugamit sa panahon. Moingon kang karon nga mga panahonan nindot na kairon ipamugas. Karong mga panahonan nindot kairon ipananom nga kini nga kanay bitawng like example beans, bagyo beans. Nga sunod aning bulan, aning inig pang harvest, mahal gyud ni. Buot na to buot ipasabot sa Dios ba mga kaigsonan, ipalihog kog sira. Okay, salamat kayo. Anak lang. Buot ipasabot sa mensahe sa Dios mga kaigsonan inani ni. Kinahanglan ka antigutang mo gamit sa time. Ina imong tapad, time. Dapat imong tuuhan nga tanang time dili para imo. Amen ba? Motoo ka? Dili tanang time atoa. Dili tanang adlaw atoa. Dunay time, dunay oras para ni Lord, dunay oras para sa atong kinabuhi. Hinumdumi sa Ecclesiastes kapitulo 9 man siguro na. Kung imong tan-awon ako rang sikapon mga kaigsoon no. Ecclesiastes kapitulo 9. Adunay Ecclesiastes 3, kapitulo 3, sorry. Kapitulo 3. Ingon din may panahon ang tanang butang. Amen ba? Kung dili ka kabalong mo gamit sa mga panahon, like example, naay panahon nga imong gamiton para sa kaon. Kanang orasaha, mamahaw ka. Kanang orasaha, maniudto ka. Kanang orasaha, manihapon ka. Pero kung ang imuhang pamahaw, mahimo ng paniudto, o ang imong paniudto pamahaw, himuon na nimong panihapon, dool na kay kag doktor. Buti pasabot, kitang mga Kristohanon, para kapiyalan bitaw ta, aron damurtang panalanginan sa ingon, kita ang giingnan sa Dios nga duol kamo nga gipanalanginan samahan. Dapat aron panalanginan ta, kabulutang mo gamit sa time. Ang tanan mo ingong time. Naay oras nga dili para ato para sa Dios. Amen ba? Ayaw gamita ang oras para sa Dios, himuon nimong para imo. Hello? Yes, dunay mga tao nga dili katog simbahan. Pero pwede ka anang oras sa makasimba sa Dios. Amen ba? Tinuod na. Nganuman, how about sa ato mga kaigsunan nga naa sa gawas? Wala mang pasabot nga kung wala sila makatog simbahan, di sila kasimba sa Dios.
makasimba sila sa Dios sa time nga para sa Dios. Amen ba? Now, kinahanglan kabalo gyud tang mogamit sa time. Sunod kinahanglan mo kabalo tang mogamit sa tanang butang. Labi na gyud sa kwarta. Kana bitawng i-bless ka ni Lord. Unya di ka kabalong mogamit asa na nimo gamiton. Like example, i-bless ka ni Lord og kwarta. Unya dili ka kabalong mogamit ana, imo ra na sang iwaldas. Kung maghisgot tag waldas, gigasto nimo sa walay kapuslanan. Gigasto nimo makadaot sa imuhang lawas. Like example, gitagaan ka ni Lord og kwarta, imo rang gibisyo. I-bless pa kaha ka sa Ginoo sunod? Piyalan pa ba kaha ka og laing pang kwarta? Dili na. Unsay giingon? Katugani nga wa gani kuhaan niya. Iyarang gitaguan. Katong usa ka sulugoon ba nga nakadawat og salapi? Nakadawat sa usa ka salapi, unya iyarang gilubong. Wala niya patubua. Dahil iyang giuli. Nasuko ang hari. Kinsa man ang hari? Si Jesus. Unsay gisulti ni Jesus? Unsay gisulti? Tanawa. Mateo 25. Mateo 25, versikulo 24. Unya may sulod ang sulugoon nga nakadawat og usa ka puntel nga salapi ug miingon, "Sir, nasayod ako nga istrikto ka kayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom og naghipos ka sa wala mo ipugas. Nahadlok ako busa milakaw ako gilubong ko ang imong salapi og sa ilalom sa yuta og tan-awa, sir, ani ang imong salapi." 26. Miingon ang agalon, "Walay hinungdan og tapulan nga sulugoon. Nasayod ka man di ay nga nag-ani ako sa wala ko itanom, naghipos ko sa wala ko ipugas. Nganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi aron mahibalik kini kanako nga may tubo." O miingon ang agalon ngadto sa sulugoon, "Kuhaa kaniya ang salapi ug ihatag ngadto sulugoon nga may napulo ka puntil nga salapi." Hinani ni siya. Ang tinuod mga kaigsunan, kung kaantigo ragyudtang mo gamit sa tanan nga ni anato, i-bless lagi ka ni Lord. Pero kung naa kay kusog, naa kay abilidad, naa kay maayong panglawas, imurang gibisyo, imurang giwaldas, imurang giusikan, unya maayong ka, Lord, ayuha ko, i-bless ko. Daghang kay mga tao, panalanginan na gani sa Ginoo, makalimot na niya. Waldas dito, walas dire, gasto dito, gasto dire. Unya, magampo nga, Lord, i-bless ko. Like example, imong anak, tagaan ni mong balon, tagaan ni mong kwarta, ingnon ni mo, dong, day, taguin ni. Sa tibuok tuig, kung imo ni siyang taguan, tibuok tuig, daghan na kay kag salapi. Imong tagaan ang imuhang anak og 100. Nya himan-himan, gipanghatag ra or kanang gipamalit og lastiko, gidampa pag-ayo, niya nangayo na pud pagkaugma, palit na pug lastiko, pildi na sad, pangayo na pud pagkaugma, palit na pug lastiko, pildi na sad. Ikaw nga mahan, malipay gyapon kang muhatag para ipalit og lastiko, ipusta, mapildi na sad. Mga igsuon, ang Dios dili malipay kon ang tanan nga gipiyal gisalig nato di ta kaantigong modumala. Amen. Yes, ikaw ug ako luwas na ta. Pero timan
wala pata sa gingharian sa Dios. Amen? Paingon pata. Nagsunod ta ni Jesus Christ. The word ni nagsunod kanang atong gidesisyon ba katong nabautismohan ta. Unsay bautismo? I have decided to follow Jesus. Mao na atong pakigsaad nakadesisyon ta nga mosunod ni Jesus. Kung unsang atong tikang, ang unsay tikang ni Jesus, kung unsa ang kinabuhi ni Jesus, mausab ang atong kinabuhi. Mausab ang atong unsa ang gipakita ni Jesus, maupod ang makita nato. Kung mainampuon si Jesus, mainampuon po ta. Kung nagtinarong man gyud atong tan-awon, dili man tayo ingong wa magtinarong. Amen ba? Amen? Munang sa social media, sa tanang mga listener, gipadaygan ko sa Ginoo, alang sa tanang mga listener, kung nang nagtudlo sa simbahan, nagwali sa simbahan, kanunay nagbinuang, pahawa mo dihaan ang simbahan. Kay dili na panglangit ang maong simbahan. Mga igsuon, inani ni siya. Inay mong tapad, ikaw ug ako giluwas ta. Nanatas kaluwasan eh. Amen ba? Nanatas kaluwasan. Gusto sa Ginoo sa tuig 2026 maglakaw ta sa panalangin sa Dios. Nya nindot kaayo kung sikitang maglakaw sa panalangin sa Dios kay mismo si Jesus Christ excited siya nga makit-an ka. Unsay giingon diha sa Mateo 25:34, hali, ingon ang atong Ginoo, hali, duol nako. Duol kamong gipanalanginan sa akong amahan. Hello. Amen ba? Duol kamong gipanalanginan sa akong amahan ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam sikad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Ang mga taong gipanalanginan katong dunay kaalam o kahibalo sa paggamit og insaktong oras, paggamit sa isaktong butang. Kinahanglan kanti gutang mo gamit. Ang oras para sa Dios, para sa Dios. Ang adlaw nga para sa Dios, ayaw gyud na baylo eh. Amen ba? Amen. Nya sa trabaho, dapat istrikto ta sa trabaho, labaw tang istrikto sa trabaho para ni Lord. Amen? So, ano ang atong bantayan? Unsa man mga butang nga gihatag ni Lord, atong pangayoon, Lord, giyahi ko sa paggamit ni ini, nga ang akong paggamit ni ini, gamiton nako ang kaalam gikan nimo. Amen ba? Amen. Kinahanglan kantigutang mo gamit yun sa tanan. Like example, maayong panglawas, napatay kusog, atong gamiton yun para ni Lord. Atong mga batanon, ato na silang dasigon. Kana sila na ana sila'y hiyas, na sila'y abilidad, na sila'y mga talento. Gipiyal na sa Ginoo. Ato silang dasigon, gamita na. Kamong mga batanon, gamitan ang iyong pagkabatanon. Kay mo ani ra lagi mo ana. Sama gud sa kuha kaniadto sa batanon pa mi. Grabe gyud sakripisyo diha sa simbahan kay magpractice pa og Sabado, lakaw og usa ka oras gikan sa balay paingon sa simbahan, magpractice pa didto unya usahay kabalo mo unsa, wala may tarong kaon. Kay among simbahan kaniadto kanang mulakaw mig usa ka oras gikan sa mong balay paingon sa simbahan. Unya sa adlaw Sabado mo adto mi dito kay magpractice. Kay matag Sabado sa hapon mi among practice para Domingo. Maglakaw mig usa ka oras paingon sa simbahan gikan sa simbahan mulakaw na sad mig usa ka oras paingon sa among balay. Nya pila mi ka oras diha sa simbahan. Nya kabalo mo unsa? Wala mi tarong kaon. Unsay among gibuhat? Mohangyo mi sa pastor. Pastor, naa kay humay diha tabangan na moglubok. Linubkan na isad mi. Nya na may kabalong mo alig-ig pug humay. Hangtod ba lungagon nya maniun to mi hapon na. Nya kabalong mamuunsa og wala among pastor kay tuwa dito sa lamakan magdaro.
kami mga batanon, kanang mao na may oras namo na may oras sa pag-practice, wala may kaon. Usahay magbalon mi. Nya sa una manggod, wala kayo yung mga balon preha kaniadto, preha karon. Sa una puro ang mong paniud to sa una kung dili manggani kanang saging ari mis kamunting kahoy, ug dili kamunting kahoy ari na punis bisol. Makakaon mi kanon, pamahaw ra og paniapon. Mao gyud nay akong namatan sa akong mga ginikanan. Karon kung adto mi sa simbahan, among mga kauban nga mga batanon wala po di ay balon, among buhaton mangayo migmangga sa among maagian. Nya magproblema na sad mi nigtulog kay magbutod man among tiyan. Nganong ako nang gisugilo ninyo? Sa akong sakripisyo wala pakyasa ni Lord. Gibless ko ni Lord. Dili ba ko moingon kong dasigon ni Lord sa pagwali kung wala ko'y naagi ang kalisod. Munang kamo mga batanon, ayaw gamita ang inyong panahon sa haruhay. Gamita sa pagbansay samtang makahimo pa mo. Kay mo ani gyud mo ana. Kuhita gun ng imuhang tapad ing na kung naakay batanon kaila dasiga. Munang niingon ang mensahe ni Haring Solomon, Ecclesiastes 12, hinumdumi ang imuhang magbubuhat samtang batanon ka pa. Yes, ikaw ug ako, gibless ta. Dili lang mga batanon atong mga bata. Amen? Para damurtang iblas ni Lord, timan ini, kinahanglan ka antigutang mo gamit sa time. Mga talento, hiyas, abilidad, salapi, tanang butang nga gihatag ni Lord. Kinahanglan ka antigutang mo gamit. Kay kung di ta ka antigong mo gamit, ato na siyang iwaldas, di gyud ta i-bless. Mao gyud nay prangka nga pagkasulti, pagkatudlo. Kay ang giingon ni Jesus, unsay gipugas nimo karon, imo lagi nang anihon. Amen ba? Amen. Kung nagpugas ka sa panalangin sa Dios, damor kang i-bless ni Lord. Sultihan ta mo, kana mga batanon nga naghago dire sa buluhaton ni Lord, sultihan ta mo, dako kay nagpanalangin, nagiandam ni Lord. Kaysa akong panahon, ako mismo nakasaksi, katong akong isig kabatanon kaniadto, nga perten tapulana diha sa buluhaton sa simbahan. Nya grabe pa kabugal-bugalon. Kabalo ba mo unsay sitwasyon karon? Grabing lisura, magsigig away, sigig bulag-bulagay. Lisod pa kayo ang Pinoy-anan. Doon ako'y nakitaan nga batanon nga grabe ka seryoso nga nagpagamit ni Lord. Gibless pag-ayo ni Lord. Mga ginikanan, kinsa may imong pilion? Katong mga anak nga wala iblas o katong mga anak nga iblas? Timan pag ibless ang imong mga anak, ikaw nga ginikanan, di ka nila pasagdan. Hello? Amen? Di ka nila pasagdan. Kay ang mga anak nga gibless sama ni Jose, tanawa, sa dihang nagkalisod-lisod si Jacob dito sa Kanaan, wala nila pasagdi si Jacob. Ilang gikuha si Jacob o gidala dito sa Ehipto, kuyog ni Jose, nga ingon nga usa ka gobernador sa Ehipto. Kinsay nagtuo nga mahitabo to ni Jose? Nga gikan sa pinakalisod, tigbakiro lang si Jose, tigdala o pagkaon sa maigsuon nga nagatiman og mga hayop. Why bisan kinsa nga nagtuo nga mahimong gobernador si Jose? Pero sa iyang sakripisyo, dito gipakita nga matinud-anon siya kanunay ni Lord. Kapilas siya tintala, kapilas siya sulay, pero nagpabilin siyang dunay kahadlok sa Ginoo. Sa atong kinabuhi, sa tuig 2026, inani ni, sugod karon, sakripisyuhi ang pagpaduol kanunay ni Lord. Dasiga o pangayua sa Ginoo nga naa kay kadasig sa pagdasig sa imong Pinoy-anan, sa pagdasig sa imong mga anak, paggamit sa buluhaton ni Lord. Kaiblas lagi ka. Amen ba?
Hinumdumi ang prinsipyo ni Lord. The more gani kang magkapagamit, the more gani kang magpugas, the more kang muani. Amen? Kabalo ba mo? Kanang mga tao nga grabe nga nakapangani, grabe na sila nakapamugas. Amen ba? Hello? Pero katong mga tao, wa yung po'y giani, wa po yung tao na ipugas. Ang agmangani na sila dili nila ipugas. Amen? Muna nga sa atong kinabuhi karon tuig 2026, first Sunday, di na to ni kalimtan. Nga ikaw ug ako, giluwas na ta. O niya, ikaw ug ako, gibless na ta pagsugod ni Lord. Ug atong ampingan ang panalangin para damurtang panalanginan. O niya, kabalo ba mo? Kung maglakaw ta sa panalangin sa Dios, excited si Jesus nga makit-an ka. Dali, duol kamong gipanalanginan sa akong amahan ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam sikat pa sa buhat sa kalibutan. Kanang gingharian naghisgot na sa kinabuhing walay katapusan. But ipasabot ang tao nga makasulod sa kinabuhing walay katapusan katong mga gipanalanginan sa Dios. Katong mga taong gipanalanginan sa Dios, katong kaantigong mo gamit sa oras ug tanang butangan na kaniya. Munang akong mga pagdasig sa ngalan ni Hesus, kung unsay gipiyal sa Dios sa inyong kinabuhi, katuni ang paggamit sa insakto. Ayaw na iwaldas. Amen? Ayaw usiki. Ayaw na ipamusta. Prangka ko nga mutudlo. Timan daghang kay mga tao moingon. Hello. Muna'y giingon sa panultihon. Asa to mabasa? Panultihon? Sa 16? 16:25, usahay ang gituhan mo nga husto nga dalan mo sangko di ay sa kamatayon. Daghang kay mga taong gahuna-huna nga kani nya sunod maggugi na sad, manarbaho na sad, unya mingon, Lord, panalangin ko, galantoy biyang Ginoo inig panalangin, unsa man, asa man. Mo nang mingo, the more kang mupugas sa bulhaton ni Lord, the more kang i-bless ni Lord. Tipigi kini mong mensahe sa tuig 2026. Pauswagon ka, palambuon ang imuhang pagpuyo diha kaniya. Magampot ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat sa imong mga pulong. Nga imuhang ipakita o ipasabot na mo nga kami giluwas o naluwas gikan sa sala. Aron kami imong iblas, aron makadawat kami sa kingharian nga imong gihandam. Amahan, salamat sa imong pagkuyog ug paggiya, pagpanguna kanamo sa tuig 2026. Pinaagi sa imong pulong Ginoo. Makasiguro kami nga among masinatian ang imong mga sahad tungod kay naguna ka sa among mga desisyon. Nagpahinumdum ka o nagdasig ka kanunay sa among kinabuhi, sa pagkinabuhi diha sa imong mga mensahe, sa pagkinabuhi sa imong mga pamaagi. Salamat o Dios nga padahil na imong giblas ang tanang matinud-anon sa imong mga pulong. In Jesus' name, amen. Okay, amen. Ay na imong tapad, pauswagon ka. Ayaw o iwaldas ang unsay panalangin nga nanimo. Amen. Dalaygon ang mga pulong nga gipaabot sa matag usa ka nato nining sayo sa kaugtuhon. Ug adto ta sa laing bahin nga mao ang paghatag sa atong mahigugmaon nga halad para sa atong buhi nga Dios. Lipay diha sa Ginoo, muhat
Buhatag sa kalipay diha sa Ginoo, daygon ta ang Dios, buhatag kaniya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Buhatag sa kalipay diha sa Ginoo, buhatag sa kalipay diha sa Ginoo, daygon ta ang Dios, buhatag kaniya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Akong gihangyo si Brad Serapin alang sa wala si Brad Serapin. Ato ta sa pagampo sa tithes and offering, atong ipataas ang atong tuong kamot, pandong sa halad nga ana sa tubangan. Labing gamhana na mo nga Dios na ining sayo sa kautuhon. Ani ana usab kami Ginoo, nagaduol nga na kanimo amahan. Mapasalamaton kami kanimo Lord Jesus sa imong alagad nga imong gigamit Ginoo aron sa paghatod sa mga mensahe Ginoo, aron sa pagsugilon diri kanamo amahan ang imong mga mensahe Ginoo nga nangabusog gid mi amahan. O katong nga pulong amahan, amo kutong matipigan sa among sulod sa among kasing-kasing amahan. Ug labaw sa tanan Ginoo, amo tong mai-apply Ginoo sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi Lord Jesus. Padayon ka amahan, maghatag og kalig-on, kadasig, kalipay sa imong alagad amahan, nga walay hunong Ginoo sa pagsugilon sa imong mga pulong Lord Jesus. Dili kaniniya mabuhat amahan kung wala ang imong tabang Lord Jesus. Salamat Ginoo sa iyang dakong gugma diha kanimo amahan. Nga usa sa imong sugo Ginoo, nga ang mga tao Lord Jesus labi na gyud tong wala mas pamasayod sa imong pulong amahan. Gusto nimo Ginoo nga maabtan Lord Jesus sa imong mga mensahe Lord. Even sa live streaming amahan, ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat Ginoo sa imong paggamit sa imong alagad amahan, nga daghan Ginoong mga katawhan Lord Jesus nga nakasinatig kabag-uhan Lord Jesus. Tungod na Ginoo sa imong pulong amahan, ug madinawaton usab Lord ang imong mga katawhan Lord Jesus nga imong gimahal, imong gipakamatyan dito sa cross Ginoo. Madinawaton sa imong mga pulong Lord Jesus nga adunay mga pagbadlong pagsaway Lord Jesus, kay ang imong pulong amahan puno kini Lord sa pagkurek Ginoo sa matagtagsa sa kinabuhi sa tao amahan. Tudluan ang tao aron makinabuhing matarong diha sa imong atubangan Lord Jesus. O Lord God, bisan pa sa salapianong bahin nga nasa mo atubangan, padayon ka mag-bless ni ini Ginoo. Bisan pa sa mga imong kaanakan Lord Jesus nga nagtunol amahan, asa man sila Lord gakuha sa matrabaho man Lord Jesus, sa mauma man Ginoo, mga negosyo amahan, sa tanan Lord Jesus nga ilang gikwaan ini nga source amahan, padayon ka Ginoo mo patubo Lord Jesus, nga mo multiply Ginoo ang ilang gikuhaan ni ini Ginoo. Ug labaw sa tanan amahan, sila ang makabenepisyo Ginoo sa ilang mga kinitaan amahan. Dili kini maadto sa doktor, dili kini maadto sa ospital Ginoo. Labaw sa tanan Lord, ang ilang kinitaan Ginoo, sila Ginoo makapahimulos Ginoo. Kay walay anay Lord Jesus nga makakutkot Ginoo sa ilang kinitaan amahan. Labaw sa tanan Lord God, tungod ni Ginoo sa ilang pagkamatinud-anon nga kanimo amahan.
Og tunod ni Ginoo sa ilang mubuhat sila Ginoo tungod ni Lord God sa ilang dakong gugma nga anak kanimo o Dios. Dili kini nila mabuhat amahan kung wala may gugma nga anak kanimo Lord Jesus. Salamat Lord sa gugma Ginoo, sa kalipay Ginoo, nga sa among paghatag uban ang kinatibuk-an among kasing-kasing, uban ang kalipay Ginoo. Diha ka Lord Jesus mo panalangin amahan. Kana bitang wala mi nawili Ginoo, ang iya para sa imuha, among ginahatag amahan. Masinati ka namo Lord Jesus. Kung nagmatinud-anon kami nga kanimo amahan, kanunay na mo mas sinati Ginoo nga walay pagkahupas ang imong mga panalangin Ginoo. Kanunay Ginoo nimong gibutangan, kanunay nimong gidugangan amahan ang among kita Ginoo. Dalaygon ka amahan nga gamita kini Lord Jesus sa pagpalambo sa mga bluhaton nga imong gipiyal kanamo. Mapalapad sa ministry Ginoo nga imong gipiyal kanamong tanan Lord Jesus. Ug dalaygon ka amahan sa walay katapusan Ginoo, nga nagabless ka sa matag usa ka namo, sa mga tagsa-tagsa namo kapamuyo Lord Jesus. Panalangin Ginoo labi na gyud sa among uban pa gyud Ginoo nga sa mahal sa kinabuhi Ginoo, nga wala pa gyud masayod Lord Jesus diha sa kaluwasan Ginoo. Ikaw o Dios magagamit sa matag usa ka namo Lord God. Panalangin nga to sa among mahal sa kinabuhi Lord. Panalangin nga mahimo kami panalangin sa kaluwasan sa among mga igsoon, mga friends, mga relatives Ginoo. Ug salamat Ginoo nga ikaw o Dios magabutang ka na mo kaisog Ginoo sa pagsugilon sa imong mga pulong Ginoo. Diha lamang kanimo Lord Jesus mabatunan namo ang kaisog amahan. Dalaygon ka amahan niining sayo sa kagtuhon Ginoo. Kanimo lamang Lord Jesus. Dug himaya pinaagi lamang sa pangalan ni Jesus ang tanang anak sa Dios magaingong. Amen. Ato tas mga pagpahibalo mga kaigsuonan. Ang mo presider karong umaabot Domingo kay si Brad Albert. Dayon ang mo scripture reading kay si Inday Ailame. Unya ang mo testimony kay si Yen Yen. Ya, wala man sila karon. Gatuo ko nga sa ilang pagbalik karong Domingo dako sila bitbit nila ang kadaugan nga gihatag sa tumbuhi nga Dios tungod kay ang ilang anak do na pa joy gibati katong bag-o nakagawa sa ospital. Unya ang muhalad awit karong Domingo kay ang mga Tamayos family nila lang. Ya maora to, ya sa gihapon padayon mi wala na mi naka tong ka Sunday kanang Bible story sa mga bata kay kuan katong nagdulong sa ato ang Christmas unya katong nay Sabado nagpadula po to sila sa Ati Taplin o sa Ati Chari dire katong Pasko ya karong Sabado balik me Bible story sa mga bata ya palihog ra gyud ko dasig pod sa atong mga anak nga mo join sila kay para ra gyud ni nila o para pod datong mga ginikanan nga magtubo sila nga dunay kahadlok diha sa Ginoo. Ya ang dugang nga mga announcement. Okay, no, salamat kayo sa akong asawa. Unya, akong ipahibalo di ay sa mga backup song, pag-practice mo o kuan, lead song. Nya, para makabalo mo kung unsaon pag kuan bitaw, pag lead. Karong Sabado, na ako'y lecture gamay para sa mga backup song, music team. Kung unsaon ninyo pag lead. So karong nga Sabado, after sa mga bata, mo lecture ko ninyo para tudluan ta mo unsaon pag lead song. Para si Russell na po mo back up or kamoy mo lead, lain na po mo back up. Kay siya ay kanang unya tudluan ta mo unsa ang mga unsaon paggamit ang unsaon pagpili sa kanta. Niya dili mo anak mahadlok nganuman Dios biya na atong yalagaran. Amen. Unya sa mga worship musician
akong ipahibalo nga memorize ninyo ang mga family chord ni Dong Benji, ni Daichare, unya si Daichare, asas Daichare murag tuan dito no. Dai kanang palihog kay akong nakita nga moabot ang panahon nga moadto ka sa ibang bansa kay nanabe to passport sa to passport. Moabot ang panahon nga ngadto ang nira ka di siguro nawa tam kabalo og asa kay gamito ni Lord pagyon no. Seryosoha og tudlo imong mga manghod nga na sila yoy makatunan sa keyboard nya memorasa ninyo ang chord, family chord nya Dong Benji nya kamo dire kamong mga batanon palihog nga anak ni Dagaw Joel labi na dagko na si Janjan si Gigi no kamo ako nang love ninyo tudloan ta mo pagayon nya tungod sa ako wag ko'y hunong sa pag-atiman akong gipangayo sa Ginoo nga mao ni karong Pitsa 9 naay maestro sa drums sa keyboard tanang instrument ako gyud na siyang kanang gigahinan sabot mi sa asawa nga mo sang sweldohan amo ang labgipan ba amo to nga karong Pitsa 8 ako na siya magpadala mi para plete gikan sa gihulngan paingon dire moabot sa Pitsa 9 Bernes unya pagka Sabado na siya dire focus na siya tudlo sa mga drum nya kamong mga batanon please mga ginikanan palihog it is a chance ni nga magamit ni Lord ang inyong mga anak i-bless lagi na ni Lord ang inyong mga anak kaysa adto na magbisyo nya tusniki no kuan na ano base tayong Dongji kuan imuhang gitara nga mo transfer ka diri sa lead ana lang ngadtos lead ngadtos bass magpuli-puli ta unya si Gaw Albert i-manage imong time no i-manage imong time nga naagi kay time para sa imong pamilya na kay time sa business i-bless na Ginoo lagi na inyo ang mga business kaya daghang kung kaila nga kanang gitarong nila gamit ang time nagi sila time pa i-bless lagi muog yun ay ako ang gibarugan o ako nang nakitaan nga i-bless lagi tang tanan amen ba so karong Sabado na ay lecture nga akong paghimuon sa tanang mga worship team mga musician dire ayaw ninyo kalimte karong Sabado human paniod to mga bata siguro unsa man basta kay humang paniod to o naana mo dire humag paniod to kay naana tay kuan ana ya lecturean ta mo unsaon pagpa-flow sa kuan ya tudloan ta mo asa dapit pwede nga mga kanang mga asa mo dapit pwedeng mawa asa mo pwedeng matarong unsay gikinahanglan aron mahibalik ang tono kanang dili mo mayabag unsaon aron mahibalik ang dili mayabag ana na siya tudloan ta mo ana tanan kay daghan kay ko nga gisakripisyohan karon maayo na kay silang mo dala sa kanta. Next, ang duha ka overseer, ako silang seminaron. Kay before ang Thanksgiving sa Marso, naami family pastor. Pastor family. Diha ninyo makitaan ang tanang mga estudyante nga akong gitudloan. Gawas lang sa mga nirebelde. Inaamay nirebelde. Tanan nga mga estudyante nga nagpabilin nga karon na master na mahimamat na to sila. Kay before ang Thanksgiving, mukanda kog seminar nilang tanan. Excited kayo ko ana. So, ugma ay mabawaan kung unsa mi pitsaha, seminaron ako ang duha ka overseer. Kanang overseer, nagtutok na sa pipila ka mga pastor, sa pipila ka mga simbahan. Sa usa na pong overseer, unya, mga estudyante na ako na sila sa una. Nya karon nahimo na sad nga magtutudlo sa ubang pong mga estudyante. Salamat sa Ginoo unya karong January magsabot ta kung kano sa ang atong dagyaw dire. Dagyawan na sad nato ni kay January o February raman ang makadagyaw ta.
Nya Thanksgiving na. Nya palihog kung naamoy na balaan nga baligyang baka atong paliton. Kay ato nang ihawon karong Marso. Ang atong baboy dako na. Ato pagpakan ng Ginoo ana no. Nya naapoy siguro karong bulana mahimamat ako ang akong estudyante nga nas Taiwan. Magpa-baptize siya dire unya iyahang sangyawan ang iyang mga igsuon. Wa ko kabalo kung ang atong simbahan na atay international ministry sa Taiwan. Ato pakpakan ng Ginoo ana. So unya karong tuig 2026 magsugod na ko og na mag-arrange na ko og time para Bible study sa Malaikang o kaha diri dapit sa ilahang mga Iran family. Nag-adjust, naghulat ko sa ilahang schedule. No? Ilahang Brad Rowell, ilahang mga anak. Ako gyud na sila nga tagaan og time para Bible studyhan. Dalaygon ang Dios, siguro na mga pangutana. Walay mga pangutana? Wala. Okay. Padayon ta sa pagdasig kung naamoy mga kailang walay radio, atong tagaag radio. Kanang atong mga silingan. Tagaan atong radio. Niya kuyogi ninyo diri are sa balay. Kuyogi ayaw mo kaulaw, makadala lagi na sila radio. Kay maunay atong tinguha nga makadungog sila sa pulong ni Lord. Ato ta sa pagpanindog, atong ipataas atong mga kamot, atong pasalamatan ang Dios sa iyang mga pulong mensahe o sa iyang pagdawat sa atong mga halad. Amahan namo nga Dios, mga makagagahom, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo. Nga imo kaming giblas ug imo kaming gitudluan aron kami mahimong andam ug takos sa imong mga saad. Padayon mo kaming iblas bisan pa sa padayon namong pag-alagad kanimo sa tibok simana nga imong gidugang kanamo imo kaming ubanan. Gikan sa mga kabataan ngadto na namong mga hamtong imo kaming panalipdan. Walay bisan unsang buhat sa kaway dautan nga makahilabot kanamo tungod kay protektado kami sa dugo ni Ginoong Hesus. Amahan Dios sa makagagahom, among isalig itugyan diha kanimo ang tanan. Bisan pa sa akong makigsunan nga naa karon sa ilang Pinoyanan, nakigduyog, hiusa namo di sa pagsimba kanamo pagsimba kanimo pinaagi sa social media, Facebook Live ang pulong mo kinabuhi ko I declare blessing. Mag-release kag pinasahing pabor panalangin ngadto kanila ug sa among mga kaigsunan nga karon we declare blessing nga ang tanang pulog mensahe nga among nakatunan amo ining tipigan ug i-apply ug malampuson kami sa pagkabot sa imong mga saad nga kami panalanginan hangtod na nga makadawat kami makasulod sa gingharian nga way katapusan. Amahan Dios sa makagahom ang kunon ug dawaton namo ang panalangin ikan kanimo pinagi sa grasya sa among Ginoong Hesus. Gugma sa Dios Amahan sa paghihiusa sa balang espiritu gikan karon magauban ka kanamo in Jesus name. Amen. Okay, amen. Unya ayaw mo kalimot magdasig ta sa uban kay damurtang mo dasig, damurtang i-bless. Happy first Sunday 2026. Happy New Year. Lamano sa kalipay diha sa Ginoo, lamano sa kalipay uban ang pagtuo. God bless daw.
God bless, God bless. Happy Sunday, bless Sunday. Bless sa ato ang matag kinabuhi. Salamat kay sa Ginoo. Naita, Martes siguro kay Lunes na may klase. God bless.